Tapos, sus, mauno ba kanila hani? Hindi isil, no di ba di masunod ng motor diri niya. Kana kay dugay na kay mga uyab. Gidan-an ko regalo. Unya dayon ako pa yun ang kantahan siya. Para yun nga musamot gina siya in love nako. Nga akong porma. Pang catch boy kayo. Chick boy birada ba? Pero usar ka babae nga ako yun kikog masira yun. Kini akong regalo, siya mo akong paablihon ani. Problema kinarab gani iyang manghod nga duha ka buok ka ng babae ug laki. Kontrabida gid sa kong kinabuhi. Basta makitaan gani ko nila. Mapuno ko sa way. Maintag wala ron diha da. Maintag si Inday lisil lang diha. Aw isil. Ang nalimot sa kanang uyab pa nako iti lisod makay pangan. Lawson ako kay murag mako na ginong ilaha siguro sunahan. Karon. Ari ko mapabot sa akong iya ko kay ingon daw siya regalo na ako. Kantahan ko jud kuya ay gay kanin do kaligon di ko ani ba balag pati siya naon. Lumusad si ate diri sa duyan. Nagpaabot diri sa laki nga perting guwangag naong ating dito kay kuhan ki may ito kay isog. Mabisog ka. Di man ate na sadki sa paabot ko sa duyan. Nagpaabot sa atong laki nga kuhan na nautig naong. Sus nagpaabot ang siya ato. Sus nagpaabot. Di dyan ni siya mutuo dyan nato dyan. Kibang maguwang pa tong tigwang pa tong naong sa tong amahan. At kung na to na pakay dyan yung nakiyaron. Nadali. Sus, naaragid siya maugli ni ilaha di ay. No, nagrenduyan. Sus, gupahagid sa ko ang palangga karon ka lang. Maangko na gid ang ako ang kaputli ron nimo sa imong kasing-kasing kung ihatag ko ning akong regalo nga gikan sa usam ni Piiliti Mudot aw siya di ko mambasa ni noon. Ako an kantahan lang ako ni siya inigtuno na ko ani wa pa gini na ko mabli siya ni akong pablihon aron makita niya unsa ko katinud antay dito niya nga naninguha. May kiwa diha ang duha ka igsuon nga mga magkita ug dito. Ay, ito kaya mabot sa kulangga o hiningon din kuya ba? Salangga. Sus ganihan ka nagpaabot ako. Ay, langga. Yaw, gupurman mo langga. Ay sa ni taon birahasan Ito langga. langga. Oh, kana sus arang. Di ba langga? Ang akong gingon nimo nga mga riko mangsita sa imo ma. Magdako regalo. Kung daw, ka na dito akong pabot. Oh, kini regalo nga langga. Wa pa gini na ko ablihi kay gusto nako nga ikay mo abli sama sa ko ang pag igumad pag mahal diya kanimo langga. Wow. Bisig yun ani ni mo langga pero butuman yun sa imuhang giingon. Wa ka kabantay ni akong forma na para gini si mo ha. Chuya. Oh, siyempre naman. Unya, di ba, nagdakog sista, kay gusto ko nga muhalad nimo og kanta. Unya, unsay gusto nimong kanta nga akong iawit para nimo. Maging sino ka man langga. Maging sino ka man. Hasos mao gini paborito nako ng kanta ha. Maging sino ka man. Pero ako bisayon ha. Para ni si mo. Gago. Ang akong porma para sa imuha. Akong kagwapo maoy ang kuna. Kay bagay man sa kani sa imong pagkagwapa. Alang ka na tong duha kitara. Kung imong dawaton ang akong gugma, makasilan ka na ko aning kalibutan. Palag masuko patong imong igsuon nga maldita. Kay garapi man sa tuniyang gamayan. Tanawa, okay kayo, nindot kayong maging sino ka man yung kanta no? Ngayong request. Sinindot.
ikaw rin nagsabutan to. Hindi ko to maging sinok ka man. Saya man to. Nga, okay. Pili. Gusto gini ka Tagalog? Sige, kantag balik. Okay. Tagalog ha? Kita basta't mahal kita. Oh, kanta mo nun siya. O ka na. Saktak ka ni Dota gini kanta. Bilisan ang regalo na ko aron makita nimo ug unsa na ikong gidala. Aha! Mahal kay ha? Yes. Kung ikaw jud tigawa nga ka ba? Di jud ka kasabot ha? Nganong sige man jud kag pamisita ng ako ate. Gibawalan na ng papa. Kanang nagkasabot naman may day. Ikaw ba ay gisog-gisog kay. Ito pa pareha ka mo ba pagod? Gwapa ay kung ilara. Nga gusto ka magbuwak ni mo uto. Nye. Ani be, ako'y buwak be. Ayo taon be. Maluin taon ka day be. Di ko ganahan mo na makitaan ko na imong naong dire sa among panimalay. Ani na. Pat yun, di ka ako Ayo, patay mo. be. Ayo. Ani. Adi.